Hustisya alang sa mga namatay ug sa tanang nabiktima sa grabing baha human sa pagkusukuso sa Bagyong Tino ang gipanawagan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Tusayran sa report ni Femery Dumabo. Kaning nahitabo karon na responsible sa ang mga previous nako ng previous administration diri sa probinsya. Ano ni Awhag ni Governor Pamela Baricuatro nga gikinalang imbestigahon kung asa mipaingon ang 26 bilyones pesos nga pundo alang sa flood control project sa nagkadiang dapit sa probinsya sa Sugbo sukad pa sa tuig 2022 hangtod sa 2025. Kini ang panawagan karon ni Governor Baricuatro kay dakwang iyang pagtuo nga ang grabing flash flood nga mikalas og daghang kinabuhi dili lang lihok sa kalikupan apan tungod sa questionable nga mga flood control projects. Ug usa sa iyang tinguha nga patubagon ang kanhi administrasyon. I started to ask the question, ano man na nahitabo ni nato karon inani ang flooding ba? Nga grabe kayo massive ang flooding, unya flash flood, grabe, it's costing lives. Gawa sa flood control project, gustong ipasusi sa gobernador ang kahimtang sa Central Cebu Protected Landscape, din ang mga luna gideklarar nga mga watershed area. Iyang giulagway nga ang mga dapit nga ubos sa watershed area konektado sa dakong mga sapa sa lusaran padung sa Butuanon River, mananga, kutkot ug bisa na sa mga sapa nga padung sa Balamban, Asturias ug Toledo. Kagahapon nasuta sa Kapitolyo nga grabing napektuhan usab sa mga pagbaha ang mga lungsod sa Balamban, Asturias ug Dakbayan sa Toledo. Lakip sa gusto niyang masayran ang nagkarinlaing mga quarry operation sa lalawigan. Earthquake we can understand, no? But kaning flooding nato, this could have been prevented. How come wala ni nila na nahimuag paagi before? They have been here for years, decades. Here in Cebu province. Anong ingon ani ni? What happened to the flood control projects? Matod sa gobernador nga usa kini siyang ipadangat kang Presidente Bongbong Marcos atol sa iyang pagduaw ugma sa mga biktima sa bagyo. Discuss with President Marcos regarding sa katong kaning 26 billion funds din, no? Para nako it's not enough na resilient ang mga Cebuanos. Justice has to be also looked into. Nganong nahitabo ni karon tagaan tag justisya ang mga Cebuanos ug nganong nahitabo ni nato karon kaning flash flood diri sa tuang province. Hangyon usab sa gobernador ang presidente nga gahinan og hinabang pinansyal ang mga dapit nga apektado sa bagyo. Pasiunang nakapangayo na og tabang si Baricuatro alang sa search, rescue and retrieval operation ug sa clearing operation. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.